Ang usa gani ka tawo nga may nampuon og priority og mahal niya ang Ginoo. May nampuon gyud na siyang pagkatao. Sa tanang adlaw magampo gyud na siya, tanang lihok sa iyang kinabuhi magampo gyud na siya. Every decision making sa iyang kinabuhi magprisa gyud na siya. Dayon before na siya mulakaw sa iyang panimalay kung nani adtuon magampo gyud na mga muyo gyud na inig abot pud sa ilang balay magpasalamat na nga luwas nga naabot sa ilang balay. Bali sa tanang achievements sa iyang kinabuhi unahon gyud niya ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pagampo sa Ginoo. Inaana gani ang usa ka tawo larawan na ang iyang kinabuhi mahal gyud niya ang Ginoo. Muna igsuon sa atong kinabuhi karon dili nato isit aside ang pagampo. Dili nato ibaliwala ang pagampo sa atong kinabuhi kay ang pagampo karong panahona pinakagamhanan, pinakaepektibo ug lig-on nga siguradong makatabang ta sa tanang kasakit, problema ug pagsulay sa atong kinabuhi. And with prayer nga atong buhaton sa atong kinabuhi, kaya ta niini protektahan sa tanang katalagman, sa tanang kadautan, sa tanang disgrasya or kadaot nga makahatag sa atong lawas ug sa atong kalag nga malaot kita, kaya tang panalipdan. Diba sa Salmo 91, ang Dios atong tigpanalipod ug atong magbalantay. Kung inyo nang basahon, diha tanang detalye nga ang Dios di ay anda manalipod, anda mo protektahar sa mga tawo nga nagmahal ug nagkinabuhing may nampuon ngadto kaniya nga atong Dios. Igsuon, dili ta anang kinaiya nga maopay iduol nato sa Ginoo nagkalisod-lisod na ta. Maopay iduol nato sa Ginoo nga gisulay na ta. Maopay iampo sa Ginoo kanang kasakit sa atong kinabuhi. Mas nindot tong tamis nga magmahal ta sa Ginoo nga wala bitay kondisyon. May taglawas karon, abunda ta karon, malipayon ta karon, malinawon ta karon, nagmahal gyud ta niya. Kay ngano man nindot ang kinabuhi nga luyo sa pagsulay, then nagampo ka sa Ginoo. May nampuon na kada ang pagkatao every time nga naay mga problema sa imong kinabuhi. Direkta mante, mabati gyud nimo ang tabang hantuhan sa Ginoo. Ngano man nakita sa Ginoo nga ay may nampuon ning pagkatao bisag wala ni gipangayo nako gamahal ni nako, no? Dili bitaw anang mao pa iampo nato din gusto nato dalion nato ang Ginoo nga Lord ihatag din Lord dapat ka ni Lord, no? Usay demanding ta ba, no? Nalimot ta nga taas pud nga panahon nga atong gikalimtan ug ato rang wala gi priority ang Ginoo sa atong kinabuhi. Isuon di mo mabati ang tabang sa Dios. Kung karon ra ka ura-urada nagampo niya. Pero mahalaga ni ang Ginoo sa imong kinabuhi karon. Ang imong pagampo sa tanang adlaw mo nay deposito nimo ngadto sa iyang kasing-kasing ang sa higayon nga ikaw dunay pangayoon og mga problema sa kinabuhi. Ma-feel yun nimo ang diretso nga tabang niya isuon. Ma-feel nimo unsa ka manggihatagon, ma-feel nimo unsa ka buutan ug kamayugmaon ang atong Ginoo. Siya espiritu nga di nato makita pero sa higayon nga imo siyang tawgon. Mabati nimo ang iyang presensya.